Ayong buntag sa tanan. Ang atong ebanghelyo karyon nag-ingon nga ang mga tao nagkapundok aron maminaw kang Hesus nga nagsangyaw sa pulong sa Dios. Og giingon nga hilabihan kadaghan sa mga tao nga mialirong kaniya nga tungod niini misakay si Hesus sa usa ka sakayan. Og kato nga sakayan gigamit niya isip pulpito sa iyang pagsangyaw sa pulong sa Dios. Ug kung inyong namatikdan, ang Ginoong Hesus dinhi migamit og bag-ong pamaagi sa pagsangyaw ngadto sa mga tao. Niining ebanghelyo sumala ni San Marcos, ang Ginoong Hesus sa unang higayon migamit og sambingay diha sa iyang pagsangyaw sa pulong sa Dios. For the first time in the Gospel according to Saint Mark, Jesus uses a parable in preaching the Word of God. Bag-ut kadto nga pamaagi. And talking about parables, someone has defined it as an earthly story with a heavenly meaning. A parable is an earthly story with a heavenly meaning. In other words, ang sambingay naghisgot sa mga eksena sa inadlaw-adlaw nga mga panghitabo sa kinabuhi. Ug dayon gigamit kini aron mapadayag ang usa ka lawom nga espirituhanon nga kamatuoran. Parables are used in order to illustrate a deep spiritual truth. Karon may tungod sa sambingay nga giasoy sa atong Ginoong Hesus. Kung atong tan-awon pag-ayo ang mga mag-uuma, hibaw kita nga sa ilang pagsabot sa mga binhi, pilion gayud nila kadtong yuta diin sila makasiguro nga muturok gayud dito ang mga binhi. Ingon ana sila kasigurista. Kay kung dili na kanabuhaton, mag-usik lamang sila sa gasto sa pagpalit og binhi. Unya ang yuta di ay dili makapaturok sa mga binhi. Ingon ana kasigurista ang mga mag-uuma. However, in our gospel today, the sower here scatters the seeds recklessly, casting them anywhere and everywhere. Kini nga magpupugas wala gatanaw kung ang yuta nga gisaburan sa mga binhi, maayo ba kini o dili para sa mga binhi. Basta nilang gisabod ang mga binhi. Wala magtanaw sa matang sa yuta nga gisaburan. Og sa pagkatinuod, ingon gayud usab niini ang atong Ginoong Hesus diha sa iyang pagsangyaw sa pulong sa Dios. Jesus is not selective. He addresses His word not only to those who are open and with receptive heart, but to everybody. He addresses His word to everybody. It is something like the mass media of our day. Those in the studio do not know who may be listening or watching. Pero bisan pa niana, padayon gapon sila sa ilang pag-broadcast, hoping nga sa kahanginan o sa mga balay, adunay mga tao nga nagsunod sa ilang programa. Ingon na ana ang Ginoong Hesus sa iyang pagsangyaw sa pulong sa Dios. Pero ang dakong pangutana para kanato karon mao nga kung unsang klaseha kaha kita nga yuta in relation to the Word of God nga gisabod o gisangyaw sa Ginoong Hesus nga kanato. Unsa ba kaha kitang klaseha nga yuta in relation to the Word of God
nga gisabod o gisangyaw sa Ginoong Hesus nga rikanato. Kita ba katong klasiha sa mga yuta nga daghay mga babag ug tungod niini dili kayon makapenetrate sa insakto ang pulong sa Dios nga rikanato? O kita ba kaha ang klase sa yuta nga bukas abli sa pulong sa Dios aron kini motuhop og moturok nga rikanato hangtod nga kini modako, motubo og maghatag og daghang bunga dili lamang sa atong kaugalingon kundi ngadto usab sa uban. Pwede natong susihon ang atong mga kaugalingon unsang klasiha kita nga yuta in relation to the Word of God. Mao atong timan-an nga kitang tanan kanunay gayud nga gisabwagan sa mga pulong sa Dios, ilabi na kung kita musimba kada adlaw o kung kita kanunay nga magbasa og Biblia. Nasabwagan kita sa mga pulong sa Dios, pero ang pangutana, kumusta na kaha ang mga binhi sa pulong sa Dios nga gisabod nga rikanato? Nakapamunga na ba kinig daghan o kaha nagpabilin ng gihapon kini nga mga binhi o kaha hagbay ra kini nga nahanaw? Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo.